Paslak sa Selda 2, ang usa ka lalaki human kini madakpan tungod sa pagpamaligya og ginawat niya krudo sa iyahang mismong gitrabahoan niya construction site. Ang suspect giilang si alias Pedrito, 33 anyos, single, pison operator og residente sa Zone 2 Bugkaon, Lantapan, Bukidnon. Sigon sa report sa kapulisan nga nagbaligya matod pa kini og krudo nga maabot sa 80 litros sa kantidad nga 850 pesos kada container sa usa ka alias Bubong kinsa maupod ang nagreport sa iyang illegal nga binuhatan. Dali usab ni responde ang security guard sa maong construction site o gidakop ang maong suspect. Hinuon wala niya gilimod ang iyang illegal nga binuhatan. Sa karon ang dinakpan anaa na sa lock-up cell sa Malaybalay City Police Station aron ato bangon ang kaso nga ipasaka batok kaniya. Mga katropa, kape ba nga healthy imong gipangita? Mag Santon Plus Coffee Mix ka na. Alang sa nagkahiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Rostom Villafranca, XFM News.